kawatan ni ito jawab ng diyan. Kaya na guys among gikawat ag lang bata. Ito sa nisbaya mong dadun. Guys, turon. Isa man kani sagi aw kamote. Kamote turon. Guys, mili sa tadarig namiin. Wah, halaman sigo day lima. Kanang dako. Mili tadarig turon guys, tanag nahang sundo di. Na ta lang di lagi masigo oh, 5. 2 3 4 5 dera nay. Okay guys, tara katong turon. Morning guys. Happy Sunday na tantanan guys. Another vlog na put. Another day, another vlog. Manag first mass guys. Manag first mass. Muli na may guys. Kita-kits na nato sa ipalit ko. Turon. Ipalit ko turon guys. Kaya magkakano na to sa kita-kits na to guys. Very good gadus kuya guys, nang hugas ug mga plato. Kumbati ya kay mga snack na ta. Dili kay mga anta dari ya. So guys, man kang ipalit nga turon. Buta ka to day. Nasabud. Kailan ginuko. Okay. Na guys, katong turon. Wow, yummy. Turon. Okay. Yummy turon. Okay. Dapagas, yummy turon. Mana saging. Oke, dana guys turun. Wow, lami. May pader. Jis. Wala na nabili na sinaw guys. Lami ken? Lami ya? Mapay pag alas 8. Ha? 5 rangi pa rin. Happy Sunday na tantanan guys. Another Sunday na naman. Magaba na punta guys sa tang kada-adlaw nga vlog. Ngayon tayo. Pasalamat na batanan. Pasimba na batanan. Ako man ako. Manalay ka. Kung masag sa do. Mga kaubas kin-kin kaya. Kawala ka matag sa do. Nanok pa man. Mas no. Tuwag pa man siya. Nandiyan kuan ba? Tuwag pa man siya. Kung kamata. Kung nalaman. Happy Sunday na tantanan guys. Nangalay ko nga ukra mo diha. Ukra po mi daw eh. Kaansa ko guys da. Kami kaan ko. Dapat guys. Dapat guys. Ansa? Dapat. Ansa man na? Saging guys. Turon guys. Kumakan. Turon guys. Turon guys. Nami day no. Wow, susag ng pinti yung paloy. Tangi. Kumbati yan. Harvest na kuya sa mga taong guys ha. Kaya mga lapuan may pamahaw. Adabuhon ni mo. Adabuhon na yung pader ko no guys. Kumbati. Para mas kuya nawa man. Sungsuo man sila guys so ha. Lamin adabuhon. Butangan og batong guys no. Paits nagpamahaw. Napipanay daki-daki pa to. Isa wani mo nakit eh. Ada to. Kaban na to si mong gibira. Na. Ito naman na. Paits na na. Oh. At least lami na nandiyan adubuhon guys no. Yan na guys, ginisang batong. Alright. Wow, arang lami ah. Butangan nagtaong guys. Isagol tong taong dan eh. Adubuhon. Wow, manay pamahaw karon guys. Tambaw sa rayuma bitaw. Di man ko natin guys ingan sila. Ang sakit ug atang makarayuma ni ingan eh. Guys no. Guys, tira ka mga taong. Wow, warang kalami ka so guys. Mo ni lami nga taong guys kay bayulit. Tengah-tengahan sana si jacket na iluno dari ron. Okay, masuk kay bayud no. Masuk ka na guys kay bayud. Ilham na natag na iud kay na itum na ng sud si jang lawas. Okay, bayud guys na. Clear ka azo.
Wow, orang lami ka juga menggulay. Adubong, taong, adubong, batong. Yummy. Favorites mga chikiting guys, batong. Lahugad din guys. Lahugay pa more. Guys, way mga dagat guys na. Wow, malugan ni kay way dagat-dagat ng taong. Okay, takuban sana guys. Kaya makumuk. Natatagan mga na ta. Uban ni mininzo guys mga un. Mautanin jo guys. Wow, luto ng adobo. Luto na guys, gawang adobong batong ug taong ano ug day sardinas. Wow, lami ah. Hanin man kay nagsayal naman ka. Hindi mo man ang panzo. Mobalik pa mo ron? Oh. Mautanin jo guys. Mahautanin jong tanan. Di may adobo. Okay, pas alright. Kim-kim na. Timo-timo na mas kim-kim guys. Kung namatog timo-timo. Wala ka uban si kim-kim na ron guys. Kay wala na ka matag sa jo. Kapoy sa gahapon. Bata, mahaw. Namikad to dia. Wow, arang kalami kadug adobo. Adobong taong, adobong batong. Namikad to guys. Balik ta dagamang snack guys, gana nangaon may unag saging. Musog. Ah, okay po natin. Sug nakakain? Yo. Sa may mong kabusgan. Ay, murag sa ipang. Busog guys, kin-kin guys sa turon, saging. Batayar mo daki yan. Dami na magulay yan. Busog na mga person guys. Bitaw. So tatad guys, mga tumis among pundok. Naipundo na meron. So bata. Murag na, ba to? Bugong inanak. Magigingan nga di para nila. Mga tumiin dyan. Kaya mampundo dyan guys. So nakabutang naman mig bigas, nakabutang na pun mig kahoy, nakabutang na pun mig kwarta. Kaya nga naman dahil sa ama guys, og nay pundo. Magtinabangay mi darhi. So na may grupo nga magtinabangay kay arong magandganan in taon Agosto sa hintungdan. So nga na dari sa ama guys na may gitawag nga pundo. Pundo sa panagiusa. Nga guys, naganas kim-kim pa? Gamari ka? Busog man to sa turon. Busog si kim-kim, busog si kim-kim sa turon guys. Kami aga manggulay, adubong taong ug adubong batong. So kita-kits na taon dyan na to guys sa mga tuan. Dahil sa may naglaag dari guys, dari sa igagaw. Kaya ilang bibi diya. Kay to pala to busy pag mga tao dito panggiluto. Pero agkuan diha, wa na diha guys, to anas kuan gi hatod nas lubnganan ag bata. So war atak kita. Luoy po. Ato si Gian. Kumpleto lagi to siya sa buwan may. Pitura ko no. Kuwang day guys, ug duha ka buwan. Pastilan. Ug isa day to sa incubator, mabuhi naman ang 7 months. Jangan mas kaway didi kay matud pa nangita sila upat didihon wa ko kay baw nagkadidi ba siya basta kay Wala gid ko nang way ning didi taud-taud og gipadidi enta tuwa day pinindunit og gapas. Hala ginukulo japos bata. Di sa man sana. Uy laman. Day bata dire guys gamay da. Si saringan Ray. Raiko. Hi Raiko. Nagbihibra guys na nagbihib ang bibi. Nagbihibra man sa Raiko. Pero hadlakan og iring. Istorya naman ah. Hadlakan kag iring no. Muswagit og nay iring. Swagit kag nay iring Raiko. Ha? Tawanan man iring guys na. Malisang ko na lang na iring. Ginawa ko. Nagtilap-tilap pa nakakita kag gatas? Ha? Kita kag gatas? Sus ginawa ko. Malingaw man kag bata. Mahala na nabon. Ana guys, yung tago naman ag bibi. Yung tago naman yung bibi. Naman natin. Ano man? Halo, kamusta ang bata? Kamusta ang imong higda-higda diha? Hala, kamang ug dali, er magukod mo mama. So guys, ang uli na mi bye guys. Kay ay meeting. Madadyon ang meeting guys. So tuwa naman na hatod naman ag patay lawas sa bata. Kuan dito siya guys. 7 months sila ditong bata guys. Nanging kuan so kuwang sa duha ka buwan. So pastilan. Moto ay swerte. Moto yan guys, may swerte. Kuan so siya. Kay wa paganay siya naka ito igo ra siya ning gawas sa paghaman ning bija dadyon. Tuloy pag isang mama.
So 7 months pa man siya guys, kuwang siya 2 ka buwan. Dapat to gisod tog incubator karong kuan siya ba survive. Kaso man nabugto man. So tuwa na nalubeng na, napahaluna na ang bata. Pag ngadto na mo, naman nakalarga naman. Saga malagi nga tumuning attend miss ka ng meeting guys. Kay kun sana pa mga patakaran. Kaso wa na dadyon karon ini ka siyam na kuno puhon mag-meeting dito sa meetingan. Kun sana pa mga kanang rules ug nabay magiligoy-ligoy sa grupo. Guys, magmurubak-bakbang mi dari. Murubak-bakbang. Magmukbang mi guys dari dia. Mango, Sunday mukbang mango, Sunday mukbang mango. Magmukbang mi dari guys dia. Grabing ulit ang mga mangga ng mga people dari guys. Grabe oy. Ulit ka jug manggang mga person dari mga naw puno as mangga. Mula na kag nangog dahon sa mangga day. Guys, ana guys, na tuyog ang magutang aga sukal. Harami ka jo. Murot. Yaw. Guys na. Antarin so. Kami sa mama. Kami sa labian man kuya. Labian ni kuya. Kami sa Wow, di na guys, tuyo. Magutang aga sukal. Ano, saya hangday. May reglasa. Ano, naglosa. Iyang din na. Okay na guys, panagsaraman. Kaububo naman ka pa. Na imo? Nga. Try ta sang. Oh! Amin. May reglasa. Upa. Yung mamangga ah. Kasi pag-ias lang. Na guys. Yummy. Basta siya pa guys. Tapos si Jisan, daripod. Diyan sa motor no. Uura. Umatumil lang Zian guys. Kada sang gadlaw. Pagkahapon si Zian na kuanan sa motor. Sagian. Nasagian sa motor. Buja dari sisang dari, na bukol. Dari sisang sa mga dani sisang mga kuan siko, tiil, daghag pango sa matong atuon karon guys. Kay adto naman to nilas doktor, gidana nilas doktor, niingan mas doktor bin nga di pa kuno pwede i-CT scan ang kuas bata. Bistaan tong tambal. Yan, Dr. Din ba? Nakuhaan ko nijang una dugo. Nakuhaan ko. Panggadugo. Yan si Dr. Bin, inom ko tubig dyan. Inom si Dr. Bin, inom ka daghang tubig. Nakuhaan ko nijang dugo ba? Ulihan kag dugo si Ring. Hindi mo sila kay Wela bi. Kini suka. Galing mo na sa tanan lagi. May mantan isman. Lami man di ay. Ano ako? Matumin siya ng taad guys. Kay yung tanaw nga okay na ba gijang mga damage das pagkuan. Kaya itong pagkahitabo guys, tusod kaya nagpa-adjun ko sang video kasi nila pag-ingan pag sinigian nasagian sa motor karang dyan ng dali-dalig dagan dito dari unahan na sa mga dari nanulis dyan sa nilas ni abot man dito mato pagtabok nito sa kalsada diha may motor padung kasi pag kabantay nasagi ni sa bata Abot man ato ilagyak ilo ba? tatanawan ng na bintahan na bagay agtang Abot ilagyak ilo ba? Ato abot ilagyak ilo. purot ang mangga guys Harap ni ilang mangga. managsaram po ni guys karong rapod para magbatang na sagian tama na yaya be ana na yaya na okay na Tanak ko dali. Tanak ko be. Asara mo to imong bukol dari. Be, tanak ko. Dala guys ti hala ginong uko pastilan. Ha? Dala gazes ni Agi guys, grabe gazes ning dakuan ning bukulan ha. Tay. Sagian man sa motor. Ha? Awa tay. Dari sa mga siko. Awa po. Nasang tiil. Binta aga mo Salamat kani nagkami tutubed. Hindi sa mas motor be. Dapod, guys. Di ka do man ipetisyan e ko no. Hindi na pwede. Pwede kay bata pa man. Madal pag imong bata raw. Di pa jud pwede guys na niya. Pwede ka bata. Diyan isang adlaw. Mo ni di na jud mo nas kalsada maminaw. Na mo nagtravel Di mo to ha. Di mo to kalsada ha. Masuk aman ni kasug bukol, binta ka ni ron ka na uli-uli anang samad na ramon. Duha man na nagtapa. Mau lagi, di ha. Ali amo na. Masuk ka ni guys kaning kujub-kujub na di ka just pag aktong konsus, grabing luod jarang taong swagit. Kay nuligid mon. Kana ko nas motor, grabe maglaaga na. Awa, tanawan mo agtang unsa na di pa. Para matay mo. Mutiil. Kilid dari kilid. Nasa kilid di maglaag sa kalsada ha. You know ha.
Cuma nang tay. Doktor Ben Pak, watay ka pa. Ah, Gaw, way suka ko no, na ipikta utok. Doktor Ben, buntag suka gaw. hadlo. Mo na gikado. Hadlok man gud migas kani suka man gud bata. Mo tong amaging na nagatong na nakasagi nga kinahanglan jud ipakuha nag-uot bata. Sa mo tong ipa-check up nila Dr. Ben, ingon mas Dr. Ben nga Di pa kuan kuno delikado kuno ipa CT scan nga ni kay kuan pa kuno go. Bata pa man. Bata pa kaadyo. Dahil na, bater na gawa. May yung ginigaw, sige, suka na yung Nanay jang tambal girisita. Naay na, buntag ko to hapon mo to yung tambal na to. Si Batra manguno sa datos ila guys, ni si Bato kahibaw isang mama ning layas na ni. Ang kami po duwa pon mi kabantay ning tunong ni dito si babaw. Kay dito ra lagi message sa bahay. Kay si Kim mahadi man dyan na hapagawason. Nakawan lagi ni. Kay mahadlik lagi ko kuda ng motor ng pabugong-bugong gikan na rin ubos mo bugong atos ibabaw. Agsi jare pa ning bugong paglakaw. Pastilan. Bataan ni. Majuga ni nabintahan na. Wala sakit o yan? Wala sakit? Ha? Wa na. Sure ka? Okay. Isi! Pila. Di na maglaag ha? Sabot! Masuga ni guys, kanang binta na. Das na, gizid grabe. Gizid ning dakig agbukol. Larang gizid namang kulba ah. Wako ka video. Das pagkuhan kay sabay ganahan mo video. Para ito nagka. Parang nang swagit na ni. Parang nang hadlik ka. Gibuhian ko na dato na itong cellphone o kaning kamera. Hey, dala may bata guys. Dala may batang dados ba? Waman may baby. Amas ang hugman ang ilang baby. Okay. Darin. Gunit, may tita. Ato ni dat aking kawato ni ato ni. Jawk na diya. Kaya na guys, among gikawat ang ilang bata. Ito sa nisbaya mong dadun. Yang isi-isi na. Pijang-pijang ini. Pijang-pijang. Ano man gintan ka? Gintan ka. Ikawat ang tita. Ikawat ang tita. Nagamang kanli yan. Mimi, anak ka manabot me. Anak ka ha, do pa init ha. Padaplin pod. Anak pa plain ha. Ano naman? Bulaga! Bulaga pa na may bata pa. Pa. Ano ba? Daddy. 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 Ato na. Ato na. Ano ba naman ito na? Hunday? Yaroy, naitan. Hadlo ka maitom. Tulog na ron. Tulog na ikaw, bibi. Tulog na ikaw, bibi. Bibi. Bibi Jetro. Sus, bibi. Oh, tulog na. Na, na, na. Anak ikaw kay aircon na bibi ha. Okay. Na aircon na ha. Okay. Aircon yan, baby namin. Ulitaw niya man yun. Yan na may bagas. Natug na guys. Kami sa yaya na ni guys. Kay nang laba ag mama. Nagbantay ni rin baby. Kay napaibuhat ang mama. Nagdigamo pa. Ang baby natulog guys. Ang katugin taon. Masang ibantasan ka na matulin ag mama. Kamo ijawok. Unsa na. Pero nga ni magang kuha na guys. Nga ni pa ka gamantoy. Buwan na ba ni kapinday? Ingani pa guys, buwan kapin. Hinga tugon pa dyan ng bata. Mano matulin pa ta. Pero ganito ga. Tug nagkuha nagsimod ka. Didi nga nabutin eh. Pero may pa isang katug. Dara mangibutan sa pantaw kay arong di alimuot. Grabe inita. Bagkad ag init. Bagkad sa init. Isuga, isuga. Isuga. Wow! La la la. Ato guys. To guys na, to gyapon. Naman to, ikaw palibat-libat man agmata. Palibat-libat guys na. Manay bata, matugra. Ngani sila sa una guys, mga chikiting na natulin pa ko, ngani gamay pa. Tulin ko laba, matulin ko kan kana na hinuong magkamang-kamang na. Sabi nagdugay na matuog. O na inig katug, inig kuan mo dalik jat ratag lihek laba hinlo ingana. Ana nakabanga, ngani ko pa dyan sa taas panigtuog. Kuno mata man laman ni mga adug didi. Di humano didi atog balik. Palibat-libat ag mata. Yes no. Okay. Well, shout out ko diha ni kuan guys ni Windy Claire Pilapil iki Timun. Mga nasilingan guys dari na patoy isa ha patong tanawon sa tuingan sa napa shout out. Pasensya na jud mo karon na ma shout out guys kay na busy hang
adlaw na bisig ang mga ning aging mga adlaw na bisig ka adyo. Kay ba naman jud mo guys nang sideline ta. Ang mga sunod adlaw na napatay sideline, manadline lagi tayong taon kana mga adyo na tagbawon. Guys no. Kinahanglan jud na mulihek ta kay umpa kuan ta wa jud tay dag-anan no buntas jud atang pamilya guys no. So ana jud diskarte naman jud taman sa mahimo. Basta kana jud diskarte nga di binuang ba. Kaya undi tagabaan guys no. Ba. Wawa naman yung baby. Ano man diri? Diri? Oh, sus gino nanganganga na magbatang gamay. Ay cute, ang cute na bibi. Ang bibi niya cute naman to eh. Ano man niya? Sus kaluoy, sus.